Kining atong ebanghelyo dako kay ni siya og balyo para pagdasig sa mga apostoles. Ngano man tungod kay ang ilang naagian, ang ilang nasinati pulos gyud katumanan sa ilang pagsunod sa Ginoo. Ug usa na ni ana kana gyung kalagutan sila, dumtan sila, og lutoson sila. Kana bitang magbuhat kag maayo unya dauton ka, kontrahan ka sa mga tao, malipay mo ana dili. Kinsay malipay nga magbuhat kag maayo unya kontrahon ka, dumtan ka, dauton ka, tasan ka mo. Nay usa dito sa Loyong na kontrahan na ninyo siya. Pero mao na style sa kalibutan, mga igsoon. Basta magbuhat kag maayo, ang kalibutan maglagot gid na. Kanang dali kay maglagot tungod lang kay naay nagbuhat og maayo, mao na sila tinuod nga dautan. Pananglitan, kanang imong silingan nga musulti gyud tinuod, malipay mo ana o maglagot? Nang musulti gyud siya tinuod ba? Malipay mo o maglagot? Labi na gyud kung ang iyang gisulti nga tinuod nga nasakpan kaniya nga nangurakot ka, nga ikaw isip opisyal sa gobyerno nangurakot ka, nga iya nang isulti. Malipay ka o musuko? Or nakapangabit ka, wa gyud mahibaw imong asawa, nga ang inyong silingan nahibaw, nga iya nang isulti. Unsa man, malipay ka, masuko? O nakapamaka ka, nga iya nang isulti, kay nahibaw siya sa tinuod, malipay ka, masuko? Uy, hilo man lagi mo diha. Ang kalibutan, kontra gina niya ang kamatuoran. Kay ang kalibutan, giharian gid aning pagpamakak. Gani, dagko kay taggasto sa pagpamakak. Kana ding naa diha ron sa atong gobyerno, kanang ilang mga transaksyones nga mga bakak, nga mo end up og corruption. Billions ang ilang gasto ana aron lang tapinan ang mga bakba sa nasayod sa kamatuoran. Anaaman na sa social media, naaman sa nanugan karon nga gihulga sila, nga kuhaan sa ilang budget, nga sila taktakon, nga sila itsapuira, mo nang napugos, ana, naaman, ato man ang madunggan, ay verify lang sa niya na ninyo. Pero ako sad, naasag ko, dili lang sa social media, naasay daghan nga moduol nako, og musulti pader, lisod sad kaayog ako ng tumano ng pagsultis kamatuoran, kay makulban masad mis kaldero, naago ko'y mga anak sa taon. Mga anak, niya unsa man, okay ra na ninyo, makulban mo sa kaldero, tungod kay mutuman gid mo sa sugo sa Ginoo. Okay ra? Nasa uban, okay ra nila. Nagir uban, nga priso na. Tungod kay gipapriso sa mga authorities nga nagmando nila nga ayaw gyud sultis tinuod. Musulti gani ka, ayaw pagmahay. Wala, gipang priso. Ang uban, gipang patay gyud. Pero mao gina ang kalibutan. Mo na nga niingon si Kristo, kung ang kalibutan masuko na gani ninyo, masilag na gani ninyo, hinumdumi nga ako maoy ilang gikasilagan. Kay kung magsunod mo sa kamatuoran, magbuhat mo unsay akong gisugo, ang kalibutan mo react gid na. Mo react. Nabitay usahay na imo text nako or mo tawag nako, pader unsay imong reaksyon kay ang imong wali ni adto aning adlaw na may daghang ni react, mura mag nasuko, unsa may imong ikatubag? Na moingon dayon ko, di na lang ko motubag oy, ug moari sila diri sa parokya, mag-istorya lang niya ami. Kay wa man ko magwali dinhi para pag sangyaw sa akong gusto, ang akong giwali na ningkamot man ko nga makaamgo ta unsay gustos Ginoo. Ana ba? Nya na man gid anay maigo. Paras ninyo gud dinhi ingnon nako nga pamalit gid mo og slat, na man gid dili mo palit og slat. Di magyaw-yaw gina iniglakaw yung kaning paria ba kada wali slat ra gihisgutan. Mana man na. Pero dili nimo tan-awon ang konteksto nganong moingon ko pamalit mo og slat. Unsa may konteksto ana? Aron
mahimo mong aktibo nga sakop sa simbahan, kay kanang maong slat-slat nato sama aning SBF dag ibayad nas kumbinto kay napatay bayron. Katong biyuda nga gihisgutan ni Kristo, igpapalit niya pagkaon, katapusan to niyang kwarta para sa iyang anak o para niya. Pero iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Wa na siya kwarta, wa na siya mapalit nga pagkaon. Kay tungod mas priority niya ang paghalad ngadto sa Ginoo kaysa pagpakaon sa iyang lawas nga hinimo ras Ginoo. Na gitaw. Depende na sa atong priority. Basig nahimo kang bakakon, nagsigi kang ingon, wa gyud ko'y kwarta, uy lisod kay kustanan. Ang biyuda balik gyapon ta. Ang biyuda wa na siya ikapalit, pero iyang gihog ang tanan. Ngano man kay nahibaw man siya na ang iyang gihalaran niadtong tanan nga iyang gisaligan sa pagkabuhi o sa iyang pagkaon anang adlaw, mao ang naghimo sa iyang kinabuhi og tag-iya sa tibuok kalibutan. Murabag kung pangayoon sa Ginoo ang tanan nimong kwarta karon, ihatag ba nimo dili? Tubag. Kung iya bang pangayoon ang tanan nimong kwarta karon, ihatag nimo dili? Kusga. Siyaro, di gid mo tubag. Usbon ako ha, kung pangayoon niya ang imong tanang kwarta karon, imo bang ihatag dili? Kanang siya gid mo mangayo bang Ginoo gid mismo ba? Ihatag dili. Congratulations sa inyong ihatag, pero mura magpinasinghag ang inyong sinultihan. Si Maria, ang mahal nga birhen, dili kwartara ang gipangayo sa Ginoo niya, kung dili ang iyag yung anak ihawon ilansang sa cross. Gihatag ba ni Maria o wala? Gihatag. Sige tag debosyo ni Maria. Mosunod ba mo ni Maria o dili? Sus, og mosunod tang tanan, labi na gyud ang atong mga government officials. Wa gyud untay kasamok ang atong nasod ug ang kalibutan. Malinawon kay dili ta mga hangol og kwarta, hangol og dungog, hangol og mga properties o gahom. Kay kini manggong tanan, iya manis Ginoo, ato lang giangkon-angkon. Mao na nga nagkagubo ta, kay ang dili ato mang angkonon, labi na ginang kwarta, gahom, dungog, o kining atong health, angkon-angkon ta ani, mukalit rabalang tagkamatay. Sige kag pundog, kwarta, minilyon pagani, ang uban binilyon, kay para kunuhay sa imong future nya karon na lang day kang gabi kay makras na ng eroplanong imong gisakyan karong taod-taod, di ba? Or mabangga na ng imong sakyan nga motor nya mabuak na ng imong ighumas misa nya di jud ka mohog kolekta kay para na nimo panihapon nya karon na lang day kang orasa. Nakuha mo ing kapadir ay sag panongo di man ko manongo kay reality man na magani nagduwa rag tennis, Father Fernando Suarez nagduwag tennis, na magani ni apil og triathlon, nangamatay ra diha sa ilang giapilan. Na nagduwag basketball, pagliap, tugpa, ditsong collapse, patay sa dayon. Manginana ba? Kamo pa ba? Ako pa ba? Mo'y dili mahitabuan ana. Muna, ang ako lang gihisgutan nga di ta managana pagsunod sa Ginoo. Dili ta mahadlok dumtan sa kalibutan. Basta nagsunod ta sa Ginoo. Be happy. Gi, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na akong isaad. Isulti ba? Na akong isaad. Din adyo ko masuko. Ing na, ako isaad. Din adyo ko masuko. Maingon na imong tupad, hinaot pa unta. Oy, kanindot anag din aka masuko kay kon pananglitan, ikaw gidikanan, tubag-tubagon kas imong anak, moingon din ka, liwat na ko aning Kristo nga gitubag-tubag sa mga tao nga iyang gihigugma. Oh, di ba? Ikaw asawa, tamparoson kas imong bana. Ingon ka, liwat na kong Kristo nga gitamparos pod. Oh, di wa pun kay reklamo. Nya ikaw ba na budhian kas imong asawa, nangabit imong asawa, maingon ka liwat sa kong Kristo gibudhian ni Judas. O wa gyapon ka, di gyapon ka masuko
kay ang kalipay kuno sa usa ka tinun-an nga maka pariha siya sa iyang magtutudlo. Matud pa ni Kristo. Muna sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit sa kasadya ang tibuok yuta nga purti mang daghanang kasakit sa kalibutan. Kung makasabot na ta nga kini di ay kasakit nato dinhis kalibutan karon bisag diin panagikan, mao na ang atong pagpakighiusa sa makaluwas na kasakit ni Hesus nga miresulta nining kalipay sa pagkabanhaw. Kana bang makakonekta sa atong kasakit ngadto ni Hesus, ngadto sa iyang gitawag og makaluwas nga pag-antos og kamatayon. Wala na gid unta tay dagko kayong problema kung naalang taani. Wala na unta ng depression, wala na ng stress, wala na ng hikog-hikog diha. Wala na sa ng abortion. Kanang abortion, kanang sige gamit ang mga pills, palaygit pa, pabasiktomy pa yun, mga bunga manas kahadlok, bunga mana sa paglikay sa kasakit. Wala na sa unta ng divorce. Kanang divorce, nga karon siging pa-approve ang divorce, mawaasan na siya. Nga naman, bunga mangyapunas kahadlok, kay nalimot naman nga ang kasakit di ay dihas kaminyoon, maunay atong pagpakighiusa ni Kristo kinsa maogyod ang tinuod nga tag-iya sa tanan, o mausay mudawat nato didto sa langit. Kana bang makasinggit kas kalipay kung ikaw mag-antos na. Nga naman, tungod kay nakarelate na ko ngadtos Ginoo sa iyang pag-antos. Muna'y gibati sa mga santos, labi na ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, labi na sa mga martyrs. Di abtay kausa nga, perti na kong hilak, kay gitagaan kog penalty sa akong gitrabahuan. Nya adto pag yung panahon na mao pag pagka-paralyze, paralyzed na daan akong papa, na paralyzed pagid akong maguwang, nagkinahanglan unta kog kwarta. Gi-sanction naman hinoon ko, gitagaan man kog punishment nga di na ko kadawat og increase, di na ko kadawat ana mga cash incentives tungod sa dunay panghitabo dito sa opisina nga na connected ang akong posisyon. Perti na kong hilak. Ingon ko, Ginoo, karon nga nang hinahanglan na hinoon ko dugang untang budget tungod kay na punan ang akong paralyzed, imo naman hinoong giparalyzed ang akong financial capacity. Sige kong hilak. Wa man ta ko magbinuang nimo, wa na ko tukha nga akong uyab, gaamping ko purity, gaamping ko pagsigig simba na ang akong naong sa simbahan sa Badog Domingo, choir, Legion of Mary, hago kayo. Nganong nahagbong na manoong ko ani? Yang tubag ragid sa akong hunahuna sa Espiritu Santo, mauna ni ang imong pag-apil sa akong makaluwas na kasakit sa krus. Nya pagpiyong nako sa kong mata dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario, akong nakita ang buhi nga Ginoo nga naglitad-litad sa kasakit diha sa cross niya, nangahog pag yung iyang dugo naabot sa akong naong, init-init gud sa akong paminaw, ngari ang iyang dugo nisamot kog hilak og niingon ko, Ginoo salamat in taon kay mas grabe maning imo kaysa ako. Nya malipayon na kay kong ni-report sa akong opisina, nagsige na kog kanta-kanta og give thanks. Di ba? Nya uwa na gani ko'y kwarta, kanta lagya po, give thanks. Ana, patay des papa. Ana. Di, give thanks. Di ba? Ana, rana sisingin na ninyo. Di ba, malipayon kay mo. Basta makakunik ka, ngadtos kasakit ni Kristo, nga nakaluwas nato. Manindog na ta.